Contingent number 4. Sa mga nag-uuma sa kabukiran na puno sa pagpaningkamo, hangtod sa puntok sa mga mananagat sa kadagatan, dinhi na hinugso ang panahiusa, pagtinabangay, o pasalamat. Paudyog Festival, sayaw pasalamat sa mga grasyang nadawat. Welcome to the Municipality of Tomas Opus, the home and pride of Paudyog Festival. Usa sa mga programa sa lungsod sa Tomas Opus, mao ang paghatag og dakong pagtagad sa agrikultura, gikan sa pagpangandam sa kaumahan hangtod sa pag-harvest sa mga tanom, ang mga kuha nga mga isda sa kadagatan, maoy dakong kalipay nga diin nahimo kining pagkaon sa tagsa-tagsa kabanan. Ang mga kahago o paningkamot sa mga mag-uuma o mga mananagat, naghatag o paglaom o kalipay sa tagsa-tagsa ka panimalay. Ang pagkaon nga gidalit sa pamilya nga puno sa gugma o kalipay. Tungod niini, kaming mga lungsurani, pinasingkasing nga nagpasalamat sa labawang makagagahom sa tanang grasyang nadawat. Radyon kamo sa Municipality of Tomas Opus. Tara na, magpaudyog na kita! Contingent number 4. Paudyog Festival of the Municipality of Tomas Opus. Grasya, gikan sa kaumahan, angay natong pasalamatan. Tara na, magpaudyog na kita! Paudyog Festival, tara na, magpaudyog na kita! Pagmugna Festival of Festivals sa Ulugunta! Pagmugna, oh pagmugna, pagmugna, oh pagmugna, pagmugna, oh pagmugna, pagmugna.
Paujong Festival sa Tomas Opos kini. That was contingent number 4, Paujok Festival of the Municipality of Tomas Opos. Special thanks to Mayor Jessica Marie Escanio Pano, Vice Mayor Nicanor Tahub, Tourism Officer Brix La Sierda, Festival Coordinator Rodel Esculano, Artistic Director and Choreographer Jalio Siega, Dance Masters Fel Dublado and Eric John Deacon.